Dalay ko ng Diyos, amen? Dalay ko siya sa gyapon nga atong kauban siya. Muna pabilin yun ta. Kung sila naningkamot, maningkamot po tagato, di ba? Ngun nga kita nangalagad sa Ginoo, padayon ng Diyos. Natong ato ang pangalagad niya sa Ginoo. Ngunit ato ang isgutan karon ipadayon nato ning gitawag kong deny yourself. Padin, siguro lisod ni madawat ninyo, lisod ni ninyo matuhuan. Labi na nga ako nagkasulti ninyo. Apan akong inong ko kamo, kasi Isaiah nagpasida na daan sa diya nga moani daw si Jesus Christ, gitawag siya og the stone of stumbling block and the rock of offense. No? Anang mga tao gyud makapaminaw niya malain. Kaya siya ang rock of offense. Siya ang bato sa kapandulan. Mapandol yun ang tao pag musulti na si Jesus Christ. Mabitan na si Jesus Christ, gilansang sa krus. Kaya nga naman, nangapandol ang mga alagad ni Moses sa tungod nga gisulti ni Jesus Christ sa ilaha. Kana inungdan nga si Kristo wa nila dawata. Noon, atog yung mahibawan nga si Kristo wa nila dawata tungod kay si Kristo manggod. Wala niya gipatas iyang kagalingon. Siguro kung dato pa to si Kristo, labaw pa siya sa hari sa mga hari ng kalibutan, dagan siguro yung tuon niya. Kung siya siguro nagpakitag milagro niya, sa siya kadato, right, powerful, siguro dagay mo to. O bitaw na nga ang tuyog yun sa Ginoo, ay naging na daan kaniadto, magpaubos yun ang tao, labi na kung may nganlan sa ngalan sa Ginoo, mo naging if my people shall call by my name, they'll humble themselves. Mana si Jesus Christ nga ni siya din, napagkatao siya ngadto sa kasungan. Aron dili siya mo ituan kundi ang mga sugo sa iyang amahan. Nga iyang ipaybalo sa mga katawhan kung unsay angay buhaton. Ano man daw nga ang mga tao kaniadto nga iyang mga tao wa katuman. Lisod ba daw? Tinuod yun lisod kay siya gayud ang usa ka sampol nga din gihalad niya yung pagalingon aron lang sa pagsunod. Wa bitaw nang naiyang gingon. I-deny daw ang ato kagalingon. Wato ako gisulti ninyo about aning birthday. Di gyud ni mawala sa kuwaba. Pero ikaduha ipadayag ko ni kaninyo. Hindi mo kasabot, wa ko'y mahimo. Basta kini gayon ang maong gitawag. Nakita nako nga mao ni hinungdan nga ang tao bisan siya nagsimba, abomination di kaligut-gutan sa Ginoo because of the celebration of birthday. Kanang birthday mo na akong gingon sa inyo, inyo anahang kaugalingon. Sa man day meaning sa birthday, nagsaulog ka sa imong natawhan, di ba? Adlaw natawhan. Wala nga din, sa diya nga dibasa ko, gipadayag sa ako, nahinumduman ako, nga ang mga tao naghimog abomination tungod kay wala nila gisilibrar ang ilang pagka-born again. Nya ang Ginoo atong gilagaran siluso man. Wala nagsilos ang Ginoo ang imo hinuong natawhan dis kalibutan, imong gisilibrar pero ang imong pagka-born again diya sa Ginoo, why do na silibrar? Unsay gingon niya dito sa Roma chapter 8 verse 1? There is therefore now no condemnation to them which is in Christ Jesus. Matod pa niya. So, busa karon nagingon si Pablo, wala na'y condemnation. Kanang condemnation is impierno. Kanang mga tao nga din gikondem, padunggi na sila sa impierno. Pero nagingon siya, there is therefore now no condemnation which are in Christ Jesus. Diya kang Kristo Jesus. Dili na ka makundem. Dili na ka maimpierno. Matod pa niya, who walk not, kanang nakang Kristo, who walk not after the flesh,
Kanang naglakaw subay sa unod. Kung nagsilibrar kag birthday, imo nang unod ang imong gisilibrar. Mao bitaw nang giingon, if any man come after me, deny himself. Matot pa niya, who walk not after the flesh, but after the spirit, kundili, bisag wa ka nag-after diya sa flesh. O wa ka naglakaw sa unod niya, wala dahil po ka naglakaw sa espiritu, useless kung yapon. O bitaw na nga makaingon ko, ang Bible, muabot yun ang abomination. Nga ang mga tao na desolate, kanang nasaad ba sa pagpangalagad sa Ginoo, because of the abomination, mo bitaw ang dagan na kahit nagreliyon karon, kay nagkasansaag na tan, nangita na tan, ayaw ba magawas nga estudyante, magawas, magtungkol, maglain doktrina, maglain kay nga naman, lahi tuya, mo, nagkatibulaag. Bisan ako gani, giingnan ko lahi akong doktrina. Pero was na kabaw ang akong doktrina. Kabalo mo ko sa doktrina ni Jesus Christ? Kabaw ba mo sa doctrine of Jesus Christ? Holiness and the gospel of Jesus Christ, the kingdom of God. Nga kita manulod yun sa kingdom kay kung dili ta kasulod, useless lang gyapon. Makasulod lang ta kung balaan ta. Kung saan na itong pagbalaan, kung wa ta maglakaw sa Espiritu Santo, naglakaw ta sa unod. So makondim ta. Mo bitaw na ang Ginoo siloso, di ta kaalaga dana. Mo nang niingon siya dinhi ha. Aron dugang nako nga masabtan yun ninyo ni. Maluoy lang ko sa mga tao nga wa nakadungog. Kamo nakadungog mo panikamot yun mo tuhuig yun nga ayaw yun ninyo na idilituan. Although nga kinipulo maka-offend ni, pero nagingon siya ang mutuin ni dili maulawan. Siguro kay kamo nakadungog, kamo iya sa Ginoo kay ang sikreto sa Ginoo iya gyud ipadayag kadto sa serban. Kay ngano man kanang mga sip sa Ginoo para na sa iyang pastor, para sa simbahan, para sa pulong sa Ginoo, labi na nga ang Ginoo hapit na mubalik. Wala man ta niani aron pagsimba pagdaig. Niani ta din aron pag unsaon nato pag kinabuhi diri sa kalibutan nga ang kalibutan adunay katapusan. Mabita na niani ta dinhi not only to worship the Lord, kundi kinahanglan mahibaw po ta sa pag-worship. Mabita na ang tao mga matay kay ang Ginoo dili mo tabang. Sabi mo sa tinuod lang kinatong pagpangalagad. Si Jesus Christ ni anhi not only to preach, kundi to heal. Ayuhon po ta ba? Ayuhon. Yang sa unta man kay di man ta mo to nga diha sa kapag Kristohanon mga masakit man ang gyapon ta, masakiton man ang gyapon ta. Kay wa man tay pagtuo. Wa man tay trust sa Ginoo. Mo bitaw ni si Solomon, trust in the Lord, lean not your own understanding kay ngano man. Mao ka na makaayo sa imong bukog, sa imong unod. Mo nang gingon ni Pedro, nag-wish na lang si Pedro, I wish above that thou all be prosper. Even thy soul prosperity, and your soul, and be in health. At ikaw mamahimong maayo na sa imong mayong lawas. O na, watay mahimo, puro na lang tayo nito. Pag-ibot Kristohanon, check up dayon. Kundo na doktor, mas labaw pa ang Ginoo. Naman sa Bible, He is the great physician. Wala man ang doktor gibuhat para nimo. Gibuhat ng doktor dili kay naay mga masakiton. Pero diya sa Ginoo, ang Ginoo mo ay kaayuhan nato, life nato, peace nato, health nato. Mo bitaw nang naingon ni Pablo, ang gamay pagtuo, gulay rin makaon, ang dapog pagtuo, bisag kun say makaon. Mo bitaw na kaning deny yourself, ha? Importante jud ni. Sa unahan may bawaan ninyo nganong musulti ko ninyo nga kanang birthday is for our place na. That is the old, kanang gitawag old man, old creation. Mo na giingon old creation. Ingon pa niya dinhi sa Matthew chapter 11 verse 6. And blessed is he whoever shall not be offended in me. Bulaan daw to ang dili ma-offend kanako.
Kaya kini mga pulong ni Jesus Christ maka-offended ni. Para ana ron, maglago siguro malain mo na ako kay gibadlong ka mo, nga dili na ta pwede magselebrar og birthday. Ano man, ang atong iselebrar, ang atong pagka-born again kay kita, gikuha sa Ginoo sa kalibutan. Kasabtan ba na? Kung mutuog yung kang ikaw born again, old things are passed away. Kung saan man ang old things? Kanang mga physical, mga place, because we are live in the Spirit. Muna yung gingon diri sa Matthew chapter 16. Magsugod na sa 21 verse 28 unto sa 28. From that forth began Jesus to show unto his disciples how that he must go unto Jerusalem and suffer many things of the elders and the chief priests and scribes, and be killed and raised again in the third day. Wala ayang giipakita The time forth began Jesus to show his disciples, iyang ipakita sa iyang mga disipulo, how that he must go into Jerusalem. Unsaon niya pagsulod sa Jerusalem and suffer many things. Anto siya sa tanan butang kung sulod siya sa Jerusalem. Of the elders, diya sa mga elders, and the chief priests, and the scribe, diya sa mga sisarduti o sa mga eskriba, mga pari, pagyud, mga magtutudlo, pagyud. Diya siya magantos. Unya, labaw sa tanan, and be killed. Mamatay gid siya. And be raised again the third day. Unya, mo rise again. Sa katulog ka adlaw, usay ang pagtawo sa tao ba sa ring adlaw daw banhaw. Sa tinuod lang nga banhaw naman ta. Kanang pagkabanaw ngayong giingon nga giwali niya dinhi, silyo na lang na. To prove that ikaw gayod na banhaw. Kay ilisa na makadlawas, katong banhaw ngayong giingon tulog pa to kadlaw. Sa diya nga mutuo ka, labaw pa sa tanan magpabautismo ka. Unang gingon, mag-born again ka. Mausab na kabadaan. Ingon pa niya din sa 22. Doon ay usa ka tao nga di gusto ba. Then Peter took him. Kunya si Peter, gitanaw niya. And began to rebuke him. Yang gisugdan pag-rebuke, saying, be it from me, o from thee, Lord. Nag-ingon siya. Nag-rebuke siya. Ang Jesus Christ kay gisulti man gud ni Jesus Christ no kanang mahitungod mahitabo niya jadi gusto sila nga si Kristo nanaon patyo lang sa Jerusalem kung mahimo niingon si Peter ayan na lang adtok mao man lang galing ng patyon man gyapon ka sa mga elder ingon pa niya gi-rebuke niya si Jesus Christ saying palayo ka na be it far from thee Lord matod pa niya this shall not be unto thee. Dili ni dapat mahitabo nimo. Sa verse 23, si Jesus na po nitubag. But he turned, nilingid si Jesus and said unto Peter, abi nimo sa gisulti niya kang Peter, get thee behind me. Matod pa niya, palayo ka na ako. Matod pa niya, Satan, thou art an offend unto me. Nakababag ka kanako Satanas. Si Pedro yang gingnan ha. For thou savourest not the things that be of God, but those that be of men. Ano man, wa manggug ka kasabot o katilaw o kahibaw basta bulaton sa Ginoo, kundi sa tao lang imong nahibaw-an. Mo nang nakasulti to si Jesus Christ, si Peter, kay tawhanon man siya, bisan ikaw gani, tawhanon ka, di ka gusto. O nang di ka gusto nga mingong kung ayaw mo pag-celebrar birthday. Di ba? Tawhanon man. Pero wag ka kabaw sa bulaton sa Ginoo nga ikaw, usbon ka niya. Magpakataot na pag-usab, kay ang butang gihimo sa Dios diri, ni ani si Jesus Christ, aron matawat na pag-usab. Para kung ubadlong ka, di ka mo to, Wanang unsay giingon ni Jesus Christ kan Peter, get thee behind me, Satan, Satan. Ay, nga naman, si Pedro, wala siya kabalo sa bulaton sa Ginoo. Nga ang bulaton sa Ginoo, matuman gayod, nga diin siya,
magsuffer sa tanan. Pinaagi sa mga elder, sa mga eskriba, sa mga parasiyo, unya mamatay. Wa siya kabaw si Peter, kay kundi siya mamatay, kung saan man niya pagkabanhaw. Di, mabanhaw. Sunod-sunod lang si Peter, unod-unod lang yapon. Mabitaw na akong gingon kaninyo ha. Nganong i-deny na ito itong pagalingon? Kung mga lagat na sa ginumupalo, kay kanya itong pagalingon. Dili ni makasog sa gingargan sa langit, di ba? So yung gingon diri sa 24. Then Jesus said unto his disciples, Matthew 16, verse 24, if any man will come after me, let him deny himself and pick up his cross and follow me. Mao ginay mismo gingon ni Jesus Christ. Kung doon ay tao, kung lang na iya, kay basig di mo gusto. Ang ginuwa na mo gusto. Huso ibirwil mo, bitaw na, kung willing ka, huso ibirwil lang. Kung gusto ka maluwas, di, panikamuti. Mo bitaw itong nain ng utana, until bisay mo ng utana, gamay na ba'y maluwas, Ginoo, kung sa igingon ni Jesus Christ. Panikamuti lang ninyo, kay dagay naning kamot, di makahimo, di pagi makahimo ha. Ganong gingon ni Jesus Christ, di makahimo, kung dili magpatabang sa Ginoo. Kung di ta magpatabang kan Jesus Christ, kay si Jesus Christ ni anhe, mag-prepare sa dalan, padong samaan mo nang ningon siya, I am the way, the truth, and the life. Di ka ko adto sa kinabuhi nga walay katapusan, kung dili mo agi ka kang Kristo. Siya nag-prepare mo ni iyang gisulti. Follow me. Before mo follow ka, hindi na imong kagalingon, kanay mong kagalingon ba nga natawhan. Ayaw na isilibrar kang Ginoo siluso. Bobita na iyang gingon din take up his cross and follow me daily. For whatsoever will save his life shall lose it. Kay kung imong luwaso na imong life, magsilibrar yung ka, kay nga naman na birthday o na tao yung ka karon, what aninoon ka. Muna gingon sa Ginoo. Kung dili ka mo deny, hapit na mo balik ang Ginoo. Muna akong isulti ninyo na anak sa final. Puro final na niya ang gikuan. Kung dili ta mo yun, short time na lang good ni. Tulog ka klase na yung gingon dito sa Isra. Muna ang time na gingon ni Isra. Isyo a little space of grace. Muna ang mga Kristiyano dili nakaadto sa laing lugar. Anong magsimba-simba dito? Mutisting o simba dito. Kunya iyang ang punong grasya ganang Ginoo, di mo bisag asa ta po hindi mo simba. Muna yang gingon little space of grace na iyang gipakita. Ug labaw sa tanan little revival gamay lang pag bukaw nato, pag revive nato. Kay nga naman wala naman ta sa kamaturan. Prophecy man gyud na sila mo gyud nawat sa kamaturan kita pagka. Sila nawa ang glory nila kita pagka ambot niyong pasabot. Sadya nga nawala si Apostol Pablo, kinsa may nagsulti about anang glory kanang pagdimaya sa Ginoo. Kinsa may nagsulti sa will sa Ginoo. Mga pastor, suko mo musulti ko sa mga pastor. Kaya ako pastor man po ko. Kaya kung di ko muwali ini, labaw pa ko. Pwede na ko dulumtanan, di kaligut-gutan sa Ginoo. Mabitaw ng ako ning isulti ninyo, balag di mo ko. Total, ningon ang Ginoo, si Jesus man gani, what huy, ako pagka dagay napandol kan Jesus Christ because Jesus is the rock of offense. Kapandulan yun si Kristo. Mo nang gingon niya dito, nga akong gingon sa inyo, they hate me and they cannot hate you. They hate me because I tell them that their doing is evil. Ako mangong gisulti nga ang ilang gibuhat dautan. Siguro, bukuan mo na ko, dumot mo na ko, di mo mutuon ako, di bali na kay mo na akong gisulti kan Jesus Christ mo. Wala, dumot mo, di ginakalikayan, dumot mo na ko. Pero kabalo na mo kuha na daan, gani ako kaaway, dili lang kay silingan. Kung dili na sa household of faith. Pero dili na ko na, kay ano, naningkamot ko sa kong pagbuling kaluwasan, kay dako ko kadlok sa Ginoo, kay ang giandam sa Ginoo, kuyaw kayo. Indignation, kabaw mo sa na indignation, ang Ginoo ray makahimo ng indignation. Iyahang kaligut-gut kapunot sa tao. Mo na, mo bitaw na
dili ta pabaluson sa tao kung naa man ganing masuko nato. Dili mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kay nga naman, siya ang panimalos, kay nag-andam yun siya panimalos mo na kung kailan ka sa Ginoo. God is not only love and mercy, but He is revenge for events and wrath. Mo nang gingon dito, gingon ni Apostol Pablo, He will recompense. Manimalos yun siya, maningil yun siya sa atong mga binuhatan. Mo na ang gisulti sa Bible. Mga tao nga walay nalit, baliwala lang nila, magpaabot lang. O bita na musulti ko ninyo, mag-warning ko kaninyo, paningkamuti yun ninyo kay walay makabarog. Mao na yang gingon gipangprapi sila kinsa may makabarog sa panahon sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo, wala. Wala ako musulti ko ninyo, kung mahimo gyud. Mao na nga si Apostol Pablo, I beg you, I visit you, naghangyo gyud ko ninyo. Matod pa si Apostol Pablo with my tears sa iyang mga luha, naghangyo gyud siya nga di maminaw gyud sa Ginoo. Mo na yang gingon, take up his cross and follow me. For whoever shall save his life shall lose it, and whosoever will lose his life for my sake shall find it. Anong didita kasi librar? Basta makaplagan na nato si Jesus Christ. Sa tinuod lang, unod nun man ang pagsilibrar sa ato ang birthday. That is the old man, the old place. Kung ang giingon niya dito sa Roma 8:1, there is therefore now no condemnation who walk not after the flesh. Ang dili maimpirno katulang naglakaw, dili subay sa unod, kung dili subay sa espiritu. Kung nagsubay pa ka sa unod, di ba ang birthday unod nun ha? Pakanunin mo sila. Giglorify ni mong kagalingon, giremember ni mong kagalingon, wag yung ka-remember nga ikaw na born again. Tinuod man yun, ang mga tao kabalo kung na born again na ba sila. Katong pagpabautismo ninyo, pagkatulog ka adlaw ato, kung nabanaw puta ng Kristo, all things are passed away. Muna yung gingon rin eh. And whosoever will lose his life for my sake shall find it. Kung imo nang i-deny mo kagalingon para tungod lang sa Ginoo, makakaplag kag kinabuhi sa Ginoo. For what is a man profit if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Kung sa may ikakambyo na imong kalagbi, abi ni mo luoy kay natong kalag, doon ako'y nabasahan dito, ang buhat daw sa atong lawas is the sin of our soul. The doings of our flesh is the sin of our soul. Nakasala ang kalag, luoy ang kalag. Wa pa mo kabawa ka na inyong kalag. Mo na mo antos ito, iba di na mo antos. Ang lawas wa na batiha. Ang kalag ninyo gibati mo na kanang kamong nga gibati kay kinatong lawas unod ra man ni. Mubalik ni sa abog, wa gyud ni labot, forma lang ni. Ang soul mo'y nabuhi sa diha nga gihuypan sa Ginoo, mo man iyang pagbuhat sa tao, di ba? And man become a living soul. Kanang place, abog ra na, wa na napurma kung wa na didikit sa kalag. So kanang imo ang gibati karon ang kalag na. Una iyang gingon. Unsa may ikakambyo nimo ana imong kalag? Bisag pag kabot na nimo tibok kalibutan. Matot pa niya, or what shall a man give in exchange for his soul? For the Son of Man shall come in the glory of his Father with his angels, and then he shall reward every man according to his work. O muna si Jesus Christ, o ang amahan mo ani din eh. Sugoon si Jesus Christ, balik dito kay ihatag na ang mga gamting pala. Ngadto kanila, sumala sa ilang gibuhat, Sa 28, verily I say unto you, there be some standing here which shall not taste of death till they see the Son of Man coming in His kingdom. Son of Man is coming in His kingdom. Buhari na siya diri. Sa tinuod lang, kita mo'y muhari diri, kitang mga balaan mo rin gingon sa Bible. Ang problema lang kung mabalaan ta. So pagbalaan nga naglakaw mo ta sa Espiritu, sa unod, mao man niya ato ang ginabuhi pirmi. Si Apostol Pablo nag-ingon, dili lang kay nagpas-an tag cross. Kanang cross imong gipas-an,
mahimog yung kang ilansang ka ng cross. Si Jesus Christ, gipasaan niya yung cross, gilansang siya sa cross. Kung nangingon si Apostol Pablo sa Galatians chapter 2 verse 20, I crucified with God, nevertheless live not I, but Christ liveth in me. Gilansang ako ubang kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundili, matod pa niya, I live in the place, which I live in the place, kanang akong gikinabuhi sa unod, I live in faith, who loved me and keep me. Katong naigugma na ako mo si Jesus Christ, mo na akong gikinabuhi nga mutuo ko niya. I live by faith. Mutuo ko niya nga si Kristo gilansang sa cross para niya. Gi-crucified. Mo bitaw nang take up his cross, ngano pa take up on tayo his cross kay aron kita makig-fellowship sa suffering of Christ. Si Kristo nag-antos aron maluwas ta, dapat mag-antos po ta. Dagang kayo mga fellowship nga gingon sa Bible. Makig-fellowship ta sa His glory, His suffering, His unsa dagang pa, basta mag-apit ta ba? Dili lang kay ingon si Kristo ray nagpastan sa cross, yaray mo buwan nag-antos. Nakita mo payahay lang ta, mabuhat lang ta, grafteron ta, kanang gingon. Pabita ng if any man come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Kaya nga naman, inikabot kayo sa Ginoo, matod pa niya sa verse 28, there be some standing here which shall not taste of death. Gusto mo, anak? Ako, maugi na kung gusto itong una pa. Muna ko prayer sa Ginoo, Lord, pagbalik ni mo, mayroon di ko katilaw kamatayon. Kung mamatay ko, di na. Mabita na inigbalik sa Ginoo, every eye shall see. Unya, ang mata nga nakakita niya, and the whole earth will mourn. Ang tibok kalibutan, pagpanggutan, kaya nga naman, pagbalik ni Jesus Christ, kay balo na siya nga di siya balikod. Pero nga kita nga diin, tabalot nga balikod ta ni Kristo, o dili na ta, malipay na ta. Wanang warning, ang pulong sa Ginoo is a warning nato. Ang Psalms, ingon ni David ingon ni Jesus Christ, unsa may i-exchange sa imuhang kalag? Unsa man daw i-exchange nimo kanang pagselebrar sa imong birthday? Mo na puntos gyud ko na ako ninyo kay ngano man. Nahimong abomination ang simbad kay ngano man. Ultimo pastor. Dili man ako yung tama, ang pulong sa Ginoo tama, ako lay nanulti. Kung way mo sulti ini, unsaon na lang, basta ta wala, wa gyud maluwas. Kung way manulti ini, maya la kung na ako'y kauban pastor nga manulti ini, kay mo appear gyud siya sa ako. Siguro makita na po. Kung naamagaling, dili siguro sa Davao. Kung siguro sa Lagyo. Gagmay raman yun ang nakasabot ini, gamay raman nakatultol yun. Kung sa iyang gingon din kang David, sa Psalms chapter 49, verse 6, si Jesus Christ, unsa iyang gingon diri, or what shall a man in exchange for his soul? Sa verse 26, ingon pa niya, balik ko na ito ni si Matthew. Nagingon ni Jesus Christ, for what is a man profited, or profit if he shall gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? Kung sabi atong ikambyo niya atong kalag, ano man yung gusto magyuta mag-celebrar sa atong kaugalingon, makakambyo ba na sa atong kalag? Ingo pa ni David sa 49 verse 6 to 10. They that trust in their wealth and boast themselves in the multitude of their riches. Mabita na usahay, paberti-berti ta ba? Kaya nga naman, naruning nun, natay kwarta, pero day, inutang na ito. Inuod lang, di ba? Ilang kilo nga giutang ni mong karne, ana, ganyan kayo na, wagi nagbadlong ana, bisang pobre nga mga Christian, ngun ana, yun. Ano ba hindi mo mag-celebrar good, aron dili mo magkautang-utang? Total ka ng celebration sa mong birthday is, unog-nun man na, mabitaw nang gi-celebrar ni mo, kay natao ka, ano sa ka natao, di kalibutan, o mo na, mga celebration, pag-remember na ikaw natao,
Matod pa tong kaistorya na po ito sa adlaw, kuan mo gud na kanang pagpasalamat ba? Di ba ka kapasalamat sa Ginoo ug dili magsilibrar sa imong kagalingon? Unsa may imong pasalamatan? Ang imong pagkatao sa kalibutan ug ang imong pagka-born again sa Ginoo. Wa bitaw tang mag-born again jud ta, mag-born again jud ta. Pinata sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa verse 7. None of them can by any means redeem his brother. Dili na mao ang wealth, ang boasting of themselves of the multitude of the riches. Yung panghambog nimo na ang kadaghan sa imong kadato, mo na ipanghambog nimo pagalingon. Dili na siya matod pa niya, none of them can be any means redeem his brother. Dili na makaluwas sa imong igsuon, nor give to God a ransom for him. Dili na mahatag nimo sa Ginoo aron luwason imong kalag. Kanang kwarta nimo. Bisa pag magpasalamat ka, Ginoo nagpasalamat pa ko, naghanda kog dako, makaluwas ba din na dili? Matod pa niya sa verse 8. For the redemption of their souls is precious, and it ceaseth forever. Kay ang pagluwas gayod sa kalag, binilhon na. Wala na'y hunong sa walay katapusan. Ang pagluwas mo na, ang Ginoo nagaluwas kina sa kanunan. Sa verse 9, that he should still alive, still live forever. Aron daw siya mabuhi sa walay katapusan and not see corruption. O dili makakita sa iyong kamatayon, dili makakita sa iyong pagkadunot. Although ang atong lawas madunot di gusto sa Ginoo nga kita makakita og kamatayon.